Nasi Daisy, oh! Bangon na ba? What happened? Katugon pa? May biscuit, oh! Pangalan biscuit, please, babe! Next up, let me get first. Uy, bangon na pa yun. Pag-draw mo ni Daisy. Uy, mama. Ay, not allowed. Bawal, eh. Uy, sige rin ka to. Buti ano Bugnaw mo eh. Asaan niya ang walis pinay? Oh, gaan eh. Ah. Gert ah. You want? Days picture eh. May days bear. Alit na days. Gihalom raja. Oh no! Ingat bita konting. No! God, please, no! No! Bita konting lagi mo ra yung gihalom ko quick. Toothpaste ni. Ginuangan ni mo eh. Ginuangan mo ni mo. Si Daisy gani kay na biktima. Ama to na toothpaste dahil na biktima po di sa kape. Ingon ko nga kang Lucy to tanawon na kaon na noon mo. Imbis ato pang biktimahon si Lucy. First victim pa ganito siya.